Harriman Drama presents What's the Style? Pagdumot Style. Timan ilang kini. Ngay abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing na nagtago ni ng dughan mong malibuto. Palami Style. Ibayan ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipayan ko. Tagmahor ko. Lipayan ko. Kasilag Style. Gigasilagan ko ikaw. Magkalimtanahin na lang ta. Dili na ko gusto magkita laki pag imo kanino. Lisod ng papalikod ang baha. Paigon sa bukid. What's the Style? Mga sugilanon nga matapos matag adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan. Kay nasulat naman sa lapyahan sa panahon nga bisan ang mga dagkong balod dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan nga dili mahimong makalimtan. What's the Style? Gidalit sa Harriman Drama. What's the Style? Ako si Doria. Ginaingon nga ang babae di ay nga idaran na nga dugay ng nabiyuda. May panahon yun di ay nga siya mangitag kalipay nga gihatag sa bana nga dugay ng namatay. Mao kining nahitabo sa kong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Ikaw man ko din, ma. Naduo ka man. Ay da, gimingawan man ko dito sa bahay nak, oy. Ay, asa man ang ako mga apo, oy. To ating ali sa gawas, ma. Nagduwa. Ang imong bana, si Marlon. Tuwa sa banyo. Nag-shower, ma. Humana man ko shower. Maong siya na, sad. Ay, oy, nak. Humag-shower ni Marlon. Kumbate mo ron sa kwarto. Nagkatagaan lagi ka, ma. Ay. May pagkadaloy da. Sige lang kagsod sa langit. Ako taon dere, wa na gyud. Gimingaw, nagyutaon ko anang butanga. Guston ta kong mutilag usab, pero saon man, uy. Wa na mas papa ninyo, namatay naman. Ay na pag-una-una, anak, ma, uy. Tiguang ka na ba ya? Tiguang niya. Kahimsog pa na kong lawas, Uy, hala. Migaw sa si Marlon, gikan nga nag-shower, ma. Uy. Ay, nag-brief lang si Marlon. Ninutang kupugan tawada. Madulya. Yan ka ma? Hello, brief pro ba tawang ko eh? Ay, okay ra dong. Uy, may maglaeng tao tanga di man. Ay, mama man ko ni mo dong. Ay, kalami ra bang oo. Mama. Mama, nakurog mo ka ma. Nakurog mo ka ng tanaw na ko. Ay, oy, kailan nun, mangko, nak. Uy. Mao ba, ma? Sige, ma, ha. Biansa ka na mo, ha. At doon namin sa kwarto. Kumbati sa bidere. Ari sa ma. Tanaw na di TV, ma, ha. Dali. Lami agyong Marlon tanawon. Uy, kaayarang kit-kiton,
Ay, mao ba di ay Mari? Uy, mitukar na sabdi ang imong ganang makakita kas imong umagad nga nag-brief lang. Ay, Mari, uy. Ay, ambot ba, uy? Wa raman unta ko ani pagbati, Mari. Kadugay na nakong nabiyuda, Wa gid ko maghuna-hunaan ang butanga nga gusto ko mutilaw balik. Karon lang gid ni Mari, unsaong dako-dako man gyud to Mari, uy. Daoy, mao ba? Ay, sayo na Mari, uy. Magpinyo kag usab kay nay daghang mga laki diha, uy. Daghan ba oroy, uy? Nga, wa man gani tay bisag usa dire. Kinsa may ako minyoan, ha? Kinsa Mari sibya? Marisibya man ron na nawag silong. May dako no siya. Saan kayang gida? Abi gani be, kausto na ko sa Marisibya. Laki? Oh, Mare. Ako na siyang igagaw gikan ni siyang Manila. Biyudo na sad ni siya og nangita og pangasaw unon. Mao na day Doria. Gusto na kong maminyog usab aron doon na ako'y ikauban ning nahibiling mga adlaw sa akong kinabuhi. Salamat ha, Marisibya. Salamat kayo. Ang ilusyon. Sama na ni mo, Duk. Ay, kagilok ba, Ada? Ay, kadugay na nako. Katilog balik ka na. Ay, kagilok. Ay. Sige na, Duk. Sige na. Sige day. Ni Anaday ha, ni Anaday. Sago na. Naamsa na, uy. Nagkinamot ka magudiha. Ay. Uy. Sago na. Uy. Nagtiko-ko man eh. Dugay ng panahon tiko ko na ni day. Taas manggod kong sugar. Mao nang kinamuto na lang nato day. Ay, di ko, oy. Kay lampak, bayan mo tawhan na ka, oy. Ni amay kumagko day. Adi ko. Tuga-tuga ka magminyo oy usab. Oy, nga di ka naman ay makahimo. Gusto lang kong doon ako ikauban sa akong katiguangon day. Adi ko mo sugot, di ko anang kamot. Dili ko lusyo. Di lang ta magbuwag, day. Kundi kaganahag kinamot, di amay dila nako. Ha? Kamu po, anak? Taas ni oy, oh. Pauli dito sa inyo, oy, Lucio. Di ko ni mo. Dili ko ni mo. Paita, Mari. Nasuri gyud kayo, Mari, ha? Amaw magunis gaw Lucio. Uy, wa man siya magsulti nga patay na din ang iya. Tabagi taon ko, Mari, uy. Gusto ko makatilaw usab og lagit. Tabagi ko, Mari. Ay, husto, si Ferde. Ang batan-una mong silingan. Ay, hindi ka nagtiguang, Mari. Ila-ila pitang Ferde, ha? Ay, sige, Mari. Salamat, ha? Salamat naan, Mari. Unsa to ma? Makig-date mo si Freddy karong hapon? Unak, maminyo nagud ko adik usab nak batan-on pagyud. Kining ma, nakadungog ra ba kong istorya?
nga adik-adik ng tawhana. Ha? Masinyag. Na, biktima ka na niya, ha? Bitaw ma. Kasi kung saan ka niya niya, na. Uy. Adik-adik ka na. Ay, dyan, paghamagdayon, Margaret, so ha? Ay, bahalag adik-adik na siya, oy. Basta iya lang ihatag na ko ang butang nga akong gikinahanglan. Busa, magpahumot jud ko rog maayo. Kay magkita meron sa syudad. Dong Ferde, asa man ni paingon ang taxi nga tong gisakyan, Dong? Mingaw naman ning dapita. Busog man ning atong driver, oy. Kuan, ikaw, sir. Asa mo din mo magpahatod? Kuan, hunong lang tadi taxi driver ni. Hunong na yun. Nga naman. Di driver niya. Lutingan ng driver ni kay manaog ta. Ha? Oo. Dong, dara nga mo plite, Dong, oh. Sige, salamat. Sige tara, manaog ta. Ayaw. Ay, kung tiyon niya ng kutsilyo, Ferde. Doon magkakunimos langit. Kalain ba ni mo? Uy, tulison day kunimo. Jadi ko mo tilawan mo eh. Ha? Kaluod rin ni mo Guwang ka na. Nga. Busa ambi na taon imong kwarta be. Ambi dayon aron di takapat yun. Mao ba, Mare? Wala din sa itong dapit si Verde. Ay, maulagi, Mare. Nisirit ng kadahan, oy. Saan mau ba itong tawhana, oy? Bahala na lang unta to og hotdon ang imong kwarta. Basta kay lipayon ka lang yung unta niya. Kadako ra ba siyang nada, Mare? Pulos man palpak ang mga laki nga imong gihatag na ko, Mare, oy. Hapit ako mamatay. Ay, makalagot. Ay, pastila ni mo, ma. Kung may baon sa Florida ron nga tabo ni mo na. Ikaw lang, itulis ko bang pirde. Gusto ko kito ni mo. Gusto naman ko doon sa kong mutilaw balik og langit, Dong Marlon. Dong, pati mo alang ko diha, be. Ato, ikaw nito, sinugbang mais. Adik ko ato. Wa mas Loida, Dong. Ano man? Pakan ako diha, be. Ha? Busok pa man ko, Dong. Tana, Dong na. Kwarto, tana. Puyo diha, ma. Sige, Dong. Gamay lang, Puyo Dong. diha. Wati daog, eh. Nung sa... Nung kabati ka. Wati daog. Wati daog, ma. Aha. Ako nalay nauwaw sa kong umagad. Wa gid ko niya patilawa. Kay matod niya, wa ko numidaog. Maong, mibiya na lang ko sa ila, oy. Kay wa man ko numidaog. Mao gud mga higala ang kaagi ni Doria dinhining atong tulumanon. What's the style? Why daog is style? Kining maong sugilanon gisuwat ni Jay Badayos sa direksyon ni Terdy Adrocan, spinner Ariel Mancao, recording dito Randy Tayad, soundman Christian The Workers Jano. Dalik ka nato sa RMN Drama.